Wa may trail kung way. Apla. Way apla. Mao may tanawon sa uban. Kay kuhay hapla dia. Ahak na. Wah, naputol. Naputol. Oh. Wait, kuan dia. Buang oi. Mantay hapit na noon ta. Putol noon. Wala la yo. Nahihigot pareha to ako Saan ni na to? Tigtan. Ay sa. Say balik sa. Yo. Uyo. Yo bra. Wana. Pauli na ta. Kapoy ng trailan eh. Perting lisura. Gida lagi kong rutsan aning lisod kayo. Putol ni kable. Putol oy. Higtan ay. Higtan. Puya ani kinabuhi oy. Yo. Kuha lang, patangayo. Nahihigot na to dire.